So naroon diri oh. 59 anyos. 60. Patay na dihang nakaplagan kining usa ka babae sulod mismo sa ilang payag sa Astorga, Santa Cruz sa Davao del Sur kaganyang buntag Agosto 20, 2025. Nakita sab sa kasagbutan nga bahin nga adunay 150 metros ang gilayon gikan sa payag ang patayng lawas sa usa ka lalaki. Nasayran sa investigasyon, mag-asawa ang mga biktima nga gila sa kapulisan nga sila Estela Mahinay, 60 anyos, o Gavilino Gabutero, 58 anyos. Pulos dunay mga samad sa lawas ang mga biktima. Sa inisyal nga report sa Santa Cruz Municipal Police Station, posibleng gabi pa gipatay ang magtiayon. Ug pasado las 6, kaganihang buntag na nadiskubrihan ang mga biktima. Niadto dito ang iyahang anak para makatudog pagkaon kay mga wala man ginatawagan siya anak nila magtubag. Bala ka sa iyang gihatdan na lang yung pagkaon. Pag-abot ito sir kay ang ilahang balay kay kubo ra gid sir kanang wala bitay walay kwarto, walay kusina kanang diretso lang tanan ba. O nakita niya dito nga gilangaw na ang iyang mama. Moto pagkita niya nga inato gipangita niya ang iyang papa mga sir, mga 150 meters dito sa ginatugwayan og baka. Kitaan na dito ang patayng lawas sa bana. Gani ang lead gani atong nga ilang nakita ang patayng lawas kay maong uwak sir, gikit-kit na siya sa uwak. Blanco pa ang Santa Cruz Municipal Police sa tinuod nga motibo sa pagpatay sa mga biktima. Akong subayon sir, wala may nangawala sa nga gamit sir. Gani ang mga hayop na pa man sa ilang balay. Ginasubay pa sa kapulisan ang posibleng responsable sa krimen. Sa pagkakaroon sir, wala pa just tay makuha nga motibo ana o mabalaan nga sa ang motibo sa pagpatay sir kay ongoing pa gid ang investigation sir. Gidasig sab nila ang pamilya nga ipailawom sa autopsy ang patayng lawas sa mga biktima. Nag-request ang atong kapulisan sir og supo para ma-determine ang consent na lang sa pamilya ang gihulat para sa autopsy sa duha ka patayng lawas sir. Gipasalig sa kapulisan nga palawman pa nila ang investigasyon sa kaso aron masubay ang responsable sa krimen. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.